Asa mo lisensya? Dakpan yun na ron ba? Ma'am, mao gyud problema na ko ma'am ba. Unsaon man nato ni ron? Impound yun nato nimong motor. Kompleto mag-violation. Sugot makakasir nga amo ning dalon nimong motor. Isa. Gaya manglusot ani mga tawhana oy. Manghunong man og nay dakop. Pabuthi daw testing. Ayo oy, basin mga hadlok na sila nagdakop ra ba ta diri ah. Kamunsa na sila dira? Nagdakop na mga chika. Patay na nagdali ba ako da? Unsaon na ako pag-agya ni oy? Tingig lusot. Kaya rin oy. Mga chika rabitaw na. Na, unsaon paglusot makaya gyapon nga kompleto kay violation ani. Kaya rin na oy. Mga chika rabitaw na. Dili day kaganahap mga putig pa. Mudiretso na diri aron daghan gid kay nag-violation. Bitaw no? Tagsara kay ni mga dakop mga chika ba? Gani no, tagsara kayo. Mao ganing hingunong ko, kin hadlok ko. Gani wala helmet basi magpadakop guro na ba? Pero kung testingan ako, musunod ka. O sige, musunod ko. Basta unhan mo. O sige ha, sunod sa kuha ha. Sinyasanti ka kung okay na. Oh, tanawa padulong na diri ah. Tanga na to ni ron ha. Gari sa bagari. Asa mo lisensya? Dakpan yun na ron ba? Ma'am, mao gyud problema na ko ma'am ba. Isa problema, ano yung diretso makadiri og mo na imong problema. Wala, magod ko lisensya ma'am, isa pa. Wala po ni restro akong motor. Nya, unsaon man nato ni ron? Impound yun nato nimong motor. Kompleto mag-violation. Sugot makakasir nga amo ning dalon nimong motor. Ay, di gyud ko musugot nga ma-release ni akong motor sa inyo ha ma'am kay mao ba ni gamiton nako. Di man na pwede kay nituman ra man pud mi sa balaod. Aw, ito man lagi mo sa balaod ma'am, ya tarong din ang wa nag-uniform. Napay isa wa pa na human na shoot pan gisuot na. Napo ning isa oh. Pajamas ni mama yung gisuot. Ay paggara-gara iya, basin gusto ka ba pusilan ta ka. Kalukong guro ka sa mua. Ate, karaganin na ako ma'am. Nganong gusto pa man nyo kuhaon akong motor ma'am? Nya kamong duha lang day akong dalon day ma'am. Grabe, jaming-jaming yun na niya pag-ayo ba? Nagutan ni mo oy, daghan pa man kay kag storya. Salamat ka kay wa pa naabot si Kernel diri ah. Tagtaod maabot na to, madakpan jud ka. Makaya ka na niya jaming-jaming nga murag mga isog man ang mga bayhana? Mian nyo ipang karga ma'am ay. Saman magbugal-bugal pa ka, umulakaw na ka. Pasalamat ka kat palusuton ka namong duha. Ma'am, pasig na gusto sa inyong duha mo sabay sa kuha ma'am. Ambay mo lisensya be. Ma'am, wala ko lang ko ma'am. Salamat kay mama. Dah, gipalusot pa. Oh, ano niya man itong ipalusot? Samukan kay Kernel oy, sigpamugos. Ulit kayo, ikarga naman noon ming duha. Ano niya man itong ipalusot? Nawala mas itong balaod. Ang na-evaluation, palutson. Isa. Yati, unsa na diha? Dakop na mga babae. Yati, lain may manakop ba mga babae naman. Mga hupag pa jud kayo. Matay makalusot ka tanabing nga. Kumplito man ta, kumplito tag violation. Tingnan lang nato ta kay kalusot man ganit si Pidyong ganiha. So, dahil nakalusot sa video nga, bura-bura ang motor niya. Otro pa to kompleto violation. Pasensya kay sir, sunod di na mausab. Sir, nabay mga motor dito si Ro, nagpaabot. Oh, nagpaabot na lang, mga lakaw ta dire. Ya, unsaon man nato na ron sir? Aw, dili lang sa mo kay mutago ko. Parahan ninyo ha. Pero nga nung gipalusot man basig checkpoint ra. Ako sa man Ming, tisingan to ta. Tulog bitaw ta. Di tara, tisingan na to. Tara, padulong na sila. Bantay-bantay ha. Parahon ako na ron. Asang lisensya ninyong tulo? Restro. Na, patay ma'am, wala ra ba ko lisensya ma'am? Wala po ko rehistro. Nga nakalusot man tong amigo nako ganiha ma'am. Ay nasigban ha diha. Kernel, nanay dakpan. Uy, kana! Oh, papanit mo na. Kasi naman dito ka, wag bahala ni. Atapok na yung motor diri kay mugawas na tong ampra. Naisahan yung tao? Tara, baktas na lang ta.